Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Hello mga bata! Kumusta ka mo tanan? Kumusta po na itong mga kaigsunan nga naa sa ilang tagsa-tagsa katalad kananan karon? Nga naminaw sa ato ang programa nga mga asoy ni Kuya Gulyat. Thank you kayo. Labi gyud sa ato ang suod nga amigo nga kumpare ni Pre Jewel Vince si Kutsihal Bini Umandak. Thank you kayo Kutsihal sa imuhang mga gipanghatag diri nga pinaskuhan namo. Sa tanan nga namati nato karon, kumusta ka mo tanan? Sa tanan labi na gyud diha sa Carbon, daghan kay namati nato diha sa Carbon. Mupalit kog lamas diha, purti na pamati sa programa ni Attorney Rovil Banyok kanang straight to the point morning edition kanang nasa Carbon kanang Unit 1 Carbon Market Purti naghana mga tao diha nga mati nato. Thank you kanyo tanan diha ha. Salamat kayo sa tanan natong kaigsunan pod sa atong entire Cebu City. Thank you kayo. Salamat sa inyong paghimog number 1. Oh, excuse me diay. Tukan ko na. Og sa ato apong suon kayong amigos Kuya Nick Pipito. Kuya Nick, kumusta ka diha Kuya Nick? Nga sa imong mga tao diha sa Toledo. Labi na gyud sa ato ang suod pod ng amigo gyapon si Sir Lito Estrada. Kumusta ka diha Sir Lito Estrada? Og si Cap Jing Juni Kabatingan. Thank you kayo. Og si Kapitan Ray Marimon diha sa Liberty Bien Unido Bohol. O mao ni ato ang Vice President diha si Ray Marimon. Kumusta ang mga ikaigsunan diha sa Bien Unido Bohol? Labi na gyud di Dumnuri. Kumusta ka diha Dumnuri diha sa Talibon? Oy, dudong nando kinsam na imo hangman. Sige, isulti na kinsay imong kuanon diha. Ito niya mga tigpaminaw sa Kandulawan na Lisay. Kuya Gulyat. Di ba sa ilang Kapitan Lisa? Oh, mga sakop ni Sayas Bagalso ba? Dadong Sayas. Sila ka di Sayas. Pero ni mo aris di Sayas dari sa una karon na busy siguro Sayas. Ano naman sila? Ano sila? Gusto silang pagpag-grade niya. Ako yung ato na boss sa style niya. Ay langay lang. Ano lang? Ang asa niya. Uy, kumusta si Inderuina Rio? Inderuina. Ug iyang mama si Indenisa Rio. Na si Igdi Pakada, si Romeo Labado, si Linlin Cabaluna, si Ronnie Amancia, o si Dudong Bilyo Bagalso. May Bilyo. Kumusta ka na, may Bilyo? Oy, Dodong Analdo. Wala yung makita ng Inday-Andat na Dodong Analdo do? Gwapa! Gwapa na. Kanang Kuya Randy ka na sa programa sa GSK ba? Naanin si Inday Andat. Tagsara kayo na makita na to si Inday Andat ng mga rin. Pero sige lang. Thank you kayo. Former Kapitan Jude Ramos. Sa mga tao doon, nagbuhat siya Miguel Fulyar Fertilizer. Thank you kayo. Salamat kayo. Okay, mga bata, mga kasama niya. Kita sa unang adlaw sa akong aso ninyo. Hindi siya lang na naguluhan, presensya. Kini presensya, Donaldo, mga bata, dili ni siya tao, dili ni pangan sa tao. Kung dili ang gipasabot ini taon nga naa kanunay. O present ba, ha? Anong pasensya man? Presensya dili pasensya. Presensya. Present ba? Sorry, Donaldo taon. Nyara Maris Clinton, mag-away mo kay imo ba do? Present pero ni why absent? Naa siya pero ni sa imong dool. Sa imong kiniran. Bisan asa ka, muadto naa siya kanunay. Pero wa lang kay kalibutan. Laing katuhuan dili ni Donaldo ha. Pero matur pa nga tuon na lang aron way lalis. Kini nga kuya asoy ninyo bahin kini sa usa ka tawo nga pastilan labihan gyud kaigihan mga bata mga katama labi na sa mga butang gikan sa gamit sa dawat dong hangtod sa mga butang nga dili niya masulob og labaw sa tanan pagyud sobra kaigihan kun asawa na hisgutan. Tinitawhan ng mga bata mga kasama, mao kini siya si Joselito. 28 anyos, may asawang usasad kabuok nga anak. Kini si Joselito, namatay kini sa dihang aksidente sa gimaniho niyang sakyanan. Kamatayon nga supa kayo siyang kabubuton. Di lang tabaglalis, oy Donaldo. Atalo na sugdan ang akong asoy kaninyo. Unya, diha sa unang gabi sa Palmilar. Mag-unsa na malami si Judy. Papa! Gamay pa nga itong anak ko si. Nagkinahanglan pa minimo. Hala, ma, si Papa ni mata. Masa dito? Wa ko gustong mamatay. Hala, si Papa na buhi. Ano mga ngapil? Misulti ka, Joselito! Gawas diya pa. Bangon pa. Gusto pa ko makiguban ninyo. Joselito! Ay!
ganay gudin taon mo. Sumay na ikabudas na matyan. Ay, ano gudin taon? Naniguang na lang ko. Wa pagid ko makasugat og minating na buhi. Hilamat mo sa inyong pananaw. Ay, tanata na mamalik mo. Hoy! Ay, nagpadaog. Baya yun mo sa demonyo. Joselito, mihawas ka sa lungon. Tungod kay buhi ko. Sakti lang, ma. Maayo hinuon na po si Papa. Tabo niya ang lungon. Ug ayaw na tuguti si bisan kinsa nga moabli. Kay mo tan-aw na ko. Pero Joselito, Gusto ko ba diay nga mawa na ko ninyo sa hingpit di na? dili man sa ingon anak. Tumana lang ang gusto ko. Ug ipadayon ang pagbilar hangtod sa pizza sa paglubong. Wala may daw. Dali ah. Kaya niya na si Manang Taling nga China. Tabunin na ang lungon. Gabi ng taling. Amin ko, Lola Taling. Taga Santo. Usabay na hitabo nga kamo naman lang duhang ni Kay, napo... Judy, katuog na. Sige na. Oh, ma. Ayaw pagtuwa itong nanagan man ng taling. Ilara ka tungo na una. Wag yun sa dinon kumutuo din na. Ako pa. Naniguang na lang ko pangadya dahil mga patay. Wapag yoy na hitabo nga nabuhi. Ay, basig mamalik na unya to sila, manang. Kada pasagday ka na paiwa ka na ipapainiton. Sige na mga di na ta. Nabiyuda ni gud si Maridina. Pagkalagi niya ay sa kundila. Natinuod man nga. Madisgrasya si Parilito og mamatay. Natinuod man. Kinahanglan nga sugod karong gabi una. Ipakita ko ni Maridina ang akong pag-unong sa iyang kasubanan. Tanawa. Tanawa ang nahuman at tagpangadi, di ba? Anam nagbalik ang mga tao. Bitaw ng taling. Labi nagipagawas na nimong tutag bibingka, napay juice o kape, managhan yun ang maayo ang mga tawhana. Ay, pataas ka uloy din na. Mulabay lang ni. Mao yun yung papel tang mga tao din sa kalibutan. Lumalabay raman ta. Naisikinan nga, may parking nang. Oh, ano bang mura ka magnadlo? Basig ang inahan ka na ni Joselito. Ang imong ugangan? May nagsulti magud na ako. Ngayang kuhaon ng patayng lawas siyang anak. Unsa? Mayong gabi isab. Kinsay pwedeng mutabang og hakot atong akong da? Ako na sir, amigo mo kong silito. Mao ba? Amigo din mo ni Parilito? Sige. Mamalihog lang ko ha. Temba. Asam day si Maridina? Nasod. Sige. Ubalik ko sa akong sakinan. Uy, dili day mao. Ay, unsa man ang imong ugangang miabot? Dili ng taling. Mari? Pre Homer. Condolence, Mari. Ay, umutas pa sa kanahan. Ipasoda niyo dire. Uy, kadagan ko na anak, pre. Mas mayo na nga dagan, Mari, aron dili makuwang ba? Ay, ustre, mutan ako ni pare. Dili pa pwede, pre. Ha? Nga naman. Natugon siya nga, dili siya musugot nga ablihan ang iyang lungon. Ha? Si pare Joselito ang dili mo sugot? Oo, pre. Tampara ko, Mari. Nga naman di ay, ha? Nakapanugon pa di siya sa wapa siya mamatay, Mari. Abi ko ba og dead on the spot si pare? Akuan, pre, kanang, iya kong gipadam ko. Mao ba? Sige. Okay lang, Mari. Ang importante nga, niya, ato siyang gibilaran og mahatagan siya og disinting kapawayan. Mauna, pre. Kadiyat sa. Usap na yung gikuha siya makpak. Mari, dawatan ni. Sobre? Kabagagod anak, pre. Gamay na, Mari. Dawatan. Salamat, pre. Dali, lingko dali, pre.
Di abang si Pare Homer. May kaibog baya ni siya sa akong asawa. Pudoon ko, be. Nakalitang ikang hitabo, amare. Wag ko magdahom. Nagkita pa mamaya itong miaging simana. Mao ba, pre? Oo. Kuha ka lang. Abi mo, mutuulig ko ng panultihon nga. Ang tao ko no nga, hapit na mo biya sa kalibutan, manugon. Unsa? Tinuod na mari. Kaya katong panagkita ng mga last week ba? Nang medya siya, nako, ako ko nag-istorya miya kung kumidyahan. May anak siya nga, pre, pananglit gani kung kalit kung mawa sa kalibutan, pre. Ayaw inton pasagdi si Mari, pre, ha? Kanang hasta lang imong kinugos nga si Judy. Tinuod. Mari, isultihan di ko niya anak, eh. As kang buwang nga lagi. Pre, uy. Waman ko magsulting ingon anak. Ingan di ko niya anak, eh. Gawas pa wagin ta magkita, pre. Maula nga, nahinumdong ko na mali, di ko malimot mali. Mawag niya yung isulti. Mawag nakaingon ko nga, pastilan sa, natinuod man. Mawag nga, pagkaibaw na ko nga, nahitabo si pare mari. Muto nga, kugang ko eh. Muto, dali ko sa akong trabaho para makaanhinin ko ninyo. Eh. Iyab di kong giingnan. Salamat, pre. Huwag akong makakita ni Judy na. Asan na siya mari? Natug na, pre. Mao ba? Unsa man mari? Huwag ka gutuma? Unsa man, timplahan ti kagatas? Ayun na, pre. Uy, may punta niyo. Nananugod na bagay to siya. Ay, gila nga, ay, ikod mari. Lain magugugol ako itugon nun. Bosa mari, ayaw ka ikog. Kay kung gawa na si Parin Solito, may obligasyon ako niya ni Judy. Baka ko yun. Itugon di ko niya. Bagong di kami. Uy, binahoy naman ako. Kaniyot ha kay magkutaw ko gatas para nimo o kapisan para nako. Pre, ayun na. Ako na lang, pre. Ay, gitugon ba yung ko? Ako lang. Magkapira ko, pre. Ayaw ng kape mari kay magkadaot na si mong beauty. Ako lang ko to. Di laga. Pre, Bisip na sa akong asawa eh. Musunod sa mkubi. Mare, nga may sunod ng kamari. Ay, dito lang unta ka. kaikog ko baya ni mo, pre. Mari sa doy. Wala na yung kaikog kay. Nakasaad bang kumpare nga, dili ta mo pasagdan. Ay, tugon sa tinako. Di ko gusto nga magmulto si Pare Solito. Nya sudyaan ko. Mga basag di ko. Atiman ko niya, Mare. Pre, Mare. ang imong tudlo, pre, basig imong makutaw sa kape. Sorry. Sorry kay Mare ha. Abin ako kutsalita. Chansing sa animal. Mare. Di bubuan o ginitubig, be. Uy, may lahoy mo nagyapon. Ano di ba kung makahikap sa mga Mare, butang? oo. Gano'n man. Tilawin yung nakutaw na ko ni mo, Mare, oh. Ya, unsa man, Mare? Oo, sara ang katamis, pre. Kana, tungod kay ingon anak ko nga magmahal, Mare. Tamis. Tamis. Kaya ganibal. Kawit pa. Bitaw, Mare. Karon nga wala si Pare Joselito. Hatagan ko gayon nga ipakita ko nimo kung unsa ko kung mao na magmahal. Ay, pakisgot og yung anak, pre. Salamat sa gatas. Kanit sa Mare. Huwata ko, Mare. Traitor ka, pre. Traitor ka. La, mura may bugnaw nga hangin nga may igo sa kong naong. Kumo tulako. Bugnaw eh. Kumo tulako, pre. Dito hangin ha. Bugnaw na. Adibal ganun, di man ko makaigo. Di ko kahikap. Ang bugnawa. Basta sa mga butang. Tulad traitor. Kanagot. Musik kita pun naroon ng hina. Kayo rang lapwaan na. Usaw man ako rin makahikap na kong mga butang ha. Huwag ka makahikap sa ko sa mga tao. Usay nganong nasigaman ng imong mga mata, Joselito. Nagkailakan ako. Siyempre, kisabay di magkaida nga niaman ka diri sa listahan. Niya ang pangan o picture. Nalista ko niya. Siyempre, kay patay kinagot. Kisa mo ka? Ikaw San Pedro?
Sungayan mo lagi ka. Napay mo mga mata nga puwa kayo. Adik-adik ka. Ayay, gisaway ko suway tinai. Sino tinay? Wa na bitaw kay tinai. Kay gibal samari ka na baya. Pero nabuhi ka. Pero dili ka makahigap og mga butang. Lakip na sa mga tao. Gusto ka. Pero nga mo na. Tungod kay wa ka pa makapirma diri. Mo pirma una ka diri. Una ka pa makahupot og power. Power? Kahum. O sige, magpirma ko. Pero usaon ako magpirma nga di magkumagkahikap o butang. Usaon ako paggunit sa bulpin. Ayaw ka bala ka. Siya kao ra ang may bawr yan. Ako mo na sige, magpirma ko. Ayaw una. Sa dili ka pa mo pirma. Kinahanglang mo uyod ka sa kondisyones. Masaya kondisyones. O sa'y pagtuunin mo, hatagan ka lang si mong gusto gaway tubang. May mga kondisyon na angay na may buwan. Kay mao ka na ang bukti sa pangayugon mong pabor. Usaon na. Paminaw. Manay akong gikahadlukan nga may tabo. Karon ubasin ugma. Ngalong ilang magkuha ulang patay lawas ni pare. Kadili ko nung ko tinuod nga asawa sa iyang anak, pre. Grabe. Unsa man inyo kasal ni pare sa ito ha? Di ito tinuod? Manay ako nabatian gikan sa katapang nila ni Mama Marga. Nga akong silingan. Gani na gani. Pag-abot na mo, ikuyawan ko, pre. Nga naman, Kaya nagtuuman ko nga si Mama Marga ang naabot. sa ato pa. Peke ang inyong kasal ni pare silito. Tingali. Ila ko nung ibarguhon at anamutang. Nga hinatag nila sa buhi pa si Joselito. Binuang mana. Pero sige lang. Sige lang, Mari. Ayaw kadlok. Dili ta kapasagdan. Salamat, pre. Uy. Unsa man katugon ka na, Mari? Katugon lang. Ako lay bahala din eh. Asa na ka si Joselito? Wa na ko makakita niya. Kinuha ko. Unsa pa ning kita po? Murag dili ko pagkatuo nga nabuhi siya. Mahi mo pa di ay nga ang gibal sa Mara. Mabuhi pag-usap. Magkalipog. Si Judy, milihog siya. Mama, Anak ni ara ko. asa na si Papa? Ampot na ka. Wala ko makakita niya. Pero, basig ni ara to din eh. Ni ara ko. Hala, si Papa. Naara di ay siya. Sorry. Nakalitan siya ko, Jose. Hala, Mare? sa man ron. Maridina? Ikaw itong singgit? Sa ron, ma. Ang imong maninoy, si Homer. Alam mo pagtingog. Ako ray bahala niya. Maridina? Mare! Nabalakab na ko niyong Mare! Ablihin ka ba yung Mare? Unsa ba y- Usay problema, pre. Pre! Ako pa nimo, pre. Mapauli ka na lang. Sige, pre! Pauli ko! Jose, Gikan karon. Ayaw na padayo na si Pare Homer. Dinhi sa atong parimay. Nahibaw ka na sa rason, Dinang. Asa na di ay si Maninoy pa? Tuwa na. Ako nang gipapauli. imong gihadlok, Jose. Maunsawan. Naluoy ka niya. Nadutlan ka na ba sa iyang mga bakak, Dina? Waoy. Aw, lagi. Pa, buhi na ka? O, Judy. Nagpakabuhi ko tungod ninyong duhan ni mama ni mo. Ibutang sa huna-huna nga buhi ko. O, pa. Sige anak, balik nagkatuog ha. Ni ara ko, bantayan ko kamo. Hala, mahikap na lagi ka, Papa. Oh, kay buhi naman ko.
Naguptan ko ng imong bugton, Jose. Nadungog mo na nga akong giingon nga buhi ko, Dina. Buhi na ko. Animal! Naglagot ko na ako. Nga may tuom ako. Nga may bati kong kado kanina. Sa ako itong pananaw. Kung tiway, patay nga mo balik. Pero sige lang. Naapay ugma. Dili ko lungan si Maridina. Kinahanglan nga ako siyang maankon. Unsa man, magtanaw ka lang namong mamahaw. Kung nabuhi ka tinuod, mukhaon ka sa punta sama na mo. Bitaw pa, waday ka gutuma? Maunay kalainan ako karon. Kay dili na ko gutumon. Mao ba, Jose? Unya, mo go to school na di ay ko ron. Ngawa pa man malupong ng lugo ni mo diya, papa. Mao na, Jose. Kami ra si Judy ang nahibaw ini. Ang mga tao mahibong yun na sila. Ayaw huna-huna ang mga tao. Ang pag-eskwela sa atong anak ang importante. Pasagdi sila. Ako'y muhatod og mukuha aron ni Judy. Unsa? Wa na'y pero-pero, Dina. Ang inyong sakyan? Ako ray mahibaw. Hindi may mga sakinan kami abot. Judy, di sa kaon ha. Ako rin magawas. Usay ko na pasabot ini ba? Ngano man yung pornon? Ngaunya pa man sa pado ang schedule sa paglubong. Ay, pasensya ka na din. Pero ni ako dili para sa lubong. Gikontak ko ang management sa funeral parlor nga ipatransfer ko ang haya sa akong anak sa among bahay. O ginahanglang mo sabot ka kay piki ka nga asawa sa akong anak. Sige na kamo. Alsahanan ninyo ang lungon. Pasagdi si Mama. Bisan mag-unsa ka paghilak diha. Di na makapausab sa akong desisyon, di na. Kining baya, nahibaw ko. Sabi sa akong anak ang ipatukod ni ini. Maong karon pa lang, pangita ka mong kabalhinan. Kay bawion ko kining baya. Siya Unsan mataw pa na na, gibawian mo minates Dina. Sang ato magkuno itiwas og haya sa ilang bay. Kay pagkaluoy sa taon din na. Diha. Ipahimutan diha ang lungod sa akong anak. Ablihi ang tabon kay musunong ko sa akong anak. Ablihi ninyo ang lungon. Uy. Wa man isod ang lungod. Uy, asa man dayang minatay? Ay hala. Kasi nagamit niya itong akong auto. Kitsa! Judy, kinsay mo kuha ron nimo? Akong papa. Ni, bisag patay na ang iyang papa. Ito. Oo, di ay. Kuan. Kuhaan mo kasi kung papa kay may auto man mi. Sakay na lang kay doon naman ang inyo sa amo. Hindi lang ko. Ha? Ay, naana. Sige, una ko ha. Hala, why nag-drive? Wala ni tao sunod sa auto. Bye! Why nag-drive? Pero tuwan na. Magdaga na. Wala, no? Nisugod day si Lola nga imong gamiton iyang auto, papa. Wa ko mananghin niya. Unsa? Unsa? Bungol ka? Ingon ko nga ang lungon nga among gikuha din higaniha. Wa isod nga minatay. Oh,
Dili na akong problema, ma. Unsa? Buingon ka lang anang animala ka? Tingalig na hibaw ka nga mo anhi ko aron magkuhas patayng lawas sa akong anak. Og tingali imong gitaguan, maong wa na to'y sud ang lungon nga nadana mo. Ma, ako yung hipuson ang minatay. Ha, wa pa ko mabuang maron ako ng buhaton. O asa man din patayng lawas sa akong anak, ha? Ganun ako may pangitaan. Nga kamo may nagkuha diri sa minatay. Dili. Wa tingali to'y sud ang lungon nga among gidagan ni, ha? Oh, kung mo ni mo pagtuo, wala ko'y mahimo. Kung nagtuo kang akong kitaguan. Ano, sige, la, pangitaan ninyo din hisabay. Pangitaon gyud. Kinsa ra? Ma? Ah, Judy! Bless ko, Mama. Ang akong auto ang imong gisakyan? Kisay nag-drive? Si Pa... Aw... ambot. O sa ambot, karnaper ang nagkuha sa akong auto kay wa siya man ang head. Sulti ko kisay nag-drive, kay ako ikiha. Wa ko ka ilalula. Unsa? Arion ko gani, be. Si Papa ba ni mo ang nag-drive? Oo, Ma. Hoy! Ayaw na! Kinsa ka? Hoy! Unyeta! Animal! Hala, Ma. Ibalik si Lula. Lagaw na. Kaon na laguguna dito. Ako rin mo atubang niya. Oo, Mama. Hoy! Ayaw una! Ma, ang bata gikan pa sa eskwelahan. Mukaon pa to, ma. Ganon di ba siya musulti kung kisay nag-drive sa auto? Wa siya makaila, ma. Musakay lang siya nga wa siya makailas nag-drive? Miingon man nga, ikaw nagsugo aron kuhaon siya. Ay, di ko mo to, oy! Ug wa pa ta mahuman, ha? Maghusay pa tayo ining pagkawa sa patayng lawas ni Joselito. Mamarga! Maayo kay ni ka na. Ngano, Charing? Naaman sa sud sa lungon ang minatay, ma'am! Unsa? Lagi, ma'am! Dali tanaw mo na, ma'am! Naara, ma'am, Uy, di ba kitang tanan man ang mitanaw ining lungon ganina? Di ba bakante man? Ay, husto dyo ka, ma'am. Walay sulod. Pero paglakaw ni mo, among gitan og balik, ay di araman di ay minatay. Unsa man itong hitabo, ha? Kawa man tayo nakita, Charing. Na, basing kuno gilamat lang kunuta, ma'am. Giduhaan lang kunuta sa ato ang pananaw. Ako nang ipahibaw sa tanan kong kaparintihan. Nga niya na din hihi ang haya ni Joselito. Agi mo bang mga barkada sa madyong, ma'am. Sige na itong panawag sa telepon na. Ako silang pahibawon o ipaandam ang upat kalamis sa mga madyungan, ha? Ana, sige. Karon dayo, ma'am. Kay, himuon kong duha ka simana ang pilar. Aron dako-dako ang akong kalas. Nak, pasensya ka na. Kay nagtuban kasi mong gusto nga mga sawa kag yun ni atong wa na ako magusto eh. Karon nga patay ka na. Ako na sabang matuman. Ako na say magbuot. Oh. Oh, misika ang mata ni Joselito. Ah! Uy, nausa pa ka, mamarga! Misika ang mata ni Joselito. Ay, hala, ma'am. Wala tingali siya makauyon. Imo siyang gikuha siya ang asawa ug anak. Unsa? Ni aligi ka. Ako lang gilingla si Mama. Tuwa ko dito sa sud, sa lungon. Makita ko nila dito. Milampo sa siya sa pagbuha sa imong patayng lawas. Siya na lang ang mapalubong. Hangol og sapi si Mama. Iya ring gibuhat para magpasugal siya. Ang iyang pagpanapi mo'y hinungdan nga gusto siyang adto ko dito hayaan. Pasugalan niya ang pagbilar. Husto na Jose. Nag-ingon dito si Mama Marga nga iyan yung bawion ang bahay. Kaya imo ko nun ni kwarta ang gipatukod ni ini. Wa siya'y katungod paghimo, ana. Kay ako kang asawa.
ug iyan ang gipamong nga akong sapi ang gigasto ini busa. Nganong iyaman mong palayason. Piki man kuno ang atong kasal. Tuwa na. Milutaw na gyud ang iyang binuhatan. Sa una pa ko nagduda atong giingon niyang huwis nga nagkasal na to. Pero wa na lang ko makig-ergo niya. Karon siya na misulti. Ayaw mo pagpahawa dinhi. Ako ra'y bahala. Kining iyang gihimo karon nga gikuhaan kag katungod sa akong haya. Gipasagdan ko lang siya para makuhaan sa mo dinhi og trabahon. Pero sa plano niyang kuhaan mong Pinoy-anan, dili ko na kana itugot. Ang sakinan, nganong imo man gida. Mukiharap ako nun siya karnaping. Pakihaa lang siya. Bansa? Oh, naisakinan nga napaingon nga ni. Basig si Mama Marga na. Di na tumubiya dito kay nagsugod na ang kurom. Kinsa magkakaroon? Si Pare Homer. Unsay kong buhaton? Padayo na lang. Nga luminga man. Ngit-ngit. Murag wa na gihaya. Gilubong na ka ha? Grabe naman sad. Dinhi ko gabi eh. Midali lang ko uli kay nahadlok sa multo. Pero, karon, kung magmulto ka pre, mabunog ka na ako pre. Di na ako mahadlok og multo. Oh, ni amay lang yung sakyanan. Kang kinusa man eh. Mayo! Mare! Mare! Ay, pre, dayon. Oh, dawatan niyo. Asa ba sa pre? Niya pa, asa ni pagkaon eh? Dawatan na lang na. Ay, para pang gasto na nimo. Og sa kinanglanon sa akong kinugos. Og kang sa bag, pagkaon na. Ako sa man manihap na mo. Wa pa, pre. Hasta ko pa. Kung mao ka na, anda mo na ko ni. Magdungan na lang ta, pre. Oh, sige mare. Ayaw mo pagtupad ha. Judy, niya si Maninoy ni mo. Pre, salamat ini sobre ha. Salamat ba, oy. Tay bang nga mingaw man. Oh, nga wa may gihaya. Nalubong na. Kuan pre, gikuha ni Mama Marga. Unsa? Tuaron sa ila ang haya. Grabe naman sab. Gikuhaan ka katungod. Oh, sa laing bahin. May nasa boy. Aron di ka na mahago. So, dali pre, uy. Ang sa nga, niaram dito sa putahan. Dali pre. Ma, Nak. Niya si Maninoy ni mo, Homer. anin ko. God bless. Lingkod na diha pre ha, kay andamon ko pa ang alamisa. Dako ka na ha? Oh, may tao di ha? May gisinyasan ka? Si Papa. Hay man. Ay, sorry. Dili, bitaw, oy. Gimingaw ka ni Papa nimo? Hala, ni kawan si Papa. Asa man to siya? Judy? Unsa kita na ulit mo sa pultahan ha? Ibalik nagsuot si Papa. Pitupad siya ni Maninoy Homer. Ano kay? Hala, kikuha ni Papa ang yawi nga gikawit siyang karsunis. Uy! Ang yawi sa kusikinan! Milutaw sa hangin! Milutaw sa hangin ang yawi sa mga auto! Hoy! Tulapay nga sa pultahan! Hoy! Wasi ka kita nga si Papa ang nikuha sa yawi. Pre? Dali na pre. Judy. Asa na mas Maninoy Homer ni mo? Ay, kikukod niya ang yawi. Unsa? Hoy! Ano? Tulapay nga sa kusikinan! Uy! Hoy! Gabriel! Uy! Ano man? Kinsa di ba ako makitang ano na? Kinsa may drive ato pre? Maulay, di na ka matubag na rin. Huwag ko makikita sa may kusa sa yawi.
yawi. Mama, pre. Mare, pasensya na ha. Di ko magdugay kay ako tong luwapon kung asa to paingon ang akong sakyanan. Maato ka na? O sa dili ka na lang Ako kan dili kakamon lang mali kay nagdali ko. Sige, bye bye. Alis ako. Binuhatan na sab ni Joselito. Pakusgan ko ba ang pagpadagan na unya akong ipangga sa masugatan ako ng mga dagkong truck. Wala ko lang mahimo ini. Gawa sa pag-report ng polis. Ako ingon nga gikar na pang akong sakyanan. Ihatag na akong didalye. Oh, naay taxi. Para! Sekarang trafika, sir, oy. Nga naman dasunahan. May disgrasya tinggal, sir. Ay. Mangutan ako tabi kung naunsa na diha. Kaya ablihan ako bitana. Mangutan na ako na naglakaw. Bye! Unsa nito po na sunahan, ha? Auto, tin-winners ng truck, bis magay. May magkapasok sa auto sila sa truck, oy. Unsa? Bye! Salamat kayo. Kining... Bye. Taxi driver. Mupliting lang ko. Mulakaw na lang ko. Narada ang dabanggaw. Uy! Ang ako ng auto! Hello? Mare? Ikaw ni? Mare, wala ka mo tingog. Mare? Si Homer ni. Nahibaw ko na minaw ka. Mare di na? Unsay tuyo nimo ni Dina? Kinsa ni? Kisa na. Si Mama Marga? Tubaga lang. Hello? Mare di na? Oh, Pre Homer. Kinsa tong lalaki nga? Nakatubag na ko kanina. Kisa man? Wa may laki dire, pre. Wa man. Di na ko makilala si mo, Mare. Basta kay mitubag na ko kanina, lalaki yun. Ay, amot lang, pre. Nanawag ko ni mo, Mare. Aron, ay bawal na nga ang akong sakinan. Nabangga sa tigwil truck. Unsa? Mauna, nabangga. Ayong pagkapasok sa ilawom. Piltip pisata. Oh, magpasalamat ka, pre, nga dili ikaw ang nagmaniho. Mayo na tumari kung ang nagmaniho, napil kamatay. Pero nakapaibong na ko, kay may tao sa kaya ng auto. Unsa? Why driver? Nga pa? Oh, si Joselito. Mare, may kauban ka ba niya? Si Jody ang akong kauban, dire, pre. Okay, sige, Mare. Ako sa ring asikasuhon ng akong papilis, Mare. Nga, kinanglanon sa investigasyon. Sige, bye. Usap na yung gibuhat siya sa kinan. Suba, usabay, iya gisulti nimo. Naluoy ka niya. Unsa? O kaha, basin og bibati ka na niya. Unsay may bati ba? Basig bibati ka na gugma nga to ni Pare Homer. Sorry. Nakalitan ako sa imong gisulti. Dili ko ingon anak kahumok og ilong ko silito. Ako ang angay mangayog sorry ni mo, Dina. Pasalo ako. Nabalaka lang ko nga basig mahug ang imong pagbati nga to niya. Dili kit mahitabo. Wa ko'y pagbati ni Pare Homer. Ako lang siya gitarong og tagad. Agig respeto siyang ayon ako. Okay na. Kalinti na to. Pulakaw na ko. Ha?
Atuon ko si mama. Magunsa ka man dito. Imo nang iuli ang iyang auto? Dili ko iuli ang auto. Bahala siya mukiha siya. Kinsa may iyang ikiha. Unya, magunsa ka man dito? Pangayuan ako si mama og kalas. Kalas? Kalas sa upat ka lamisa sa Madyungan. Ma! Si Judy? Mama! Judy? Ngano nagilag pa ka? Ingon sila ay, nga ungo, nakunuta, kay nagsakay ko na kong auto nga white driver. Kinsay nagsulti, ana. Dito ay sa tindahan. Nanapi man akong classmate, nagikuha ko nung ko sa school, nga white nag-drive. Hilom na anak. Ako ray bahala, Dina. Sila ito. Unsa may mo buhatan nila? Ako silang patagmon. Unsa? Hello, bitaw sa. Imibangon gud ko no minatay. Nagkuwahaw lang nabalik. Mauna. Kita ko anay otong na sila. Uy, naabot dera. Ay, nga sakay jude. Pero, why nakita nga nag-drive? Lo, uy. Mauna sa man kung wa mo kakita sa nag-drive. Gusto mong pamutlan sa inyong dila? Ayaw nga. Ay, daw, saman mo ako ni Ubia. Dili na ko makita nga ako kagadiin. Gusto ka nga ako kang arsahon, bitang? Ayaw. Sa sunod kung padunggon mo pagani ang akong asawag anak, ug bisag unsa nga tabi, idtantana ka sa imong dila. Nakasabot ka. Ay, pastilan, mayon tag-ma-extend pa ang lubong ni Silito. Para padayon pa ta din eh. Huwag dakop. Libre snacks o kape. Mapurdoy mampugko ninyo, oy. Mapurdoy pagkakamar ka. Nga gawas nga dato ka na. Dato ka ng daan. Dagko kapag makubrang kalas kada gabi eh. Hilom diha, oy. Kisay mo puli na ko kay mo pahuwayon na ko. May mupuli ba ko na diha? Ikaw Frida, saman. Frida, may pwesto ka na. Oy, ang mga kalas ha, ako nang kolektahon ha. Dako ka nagnatigom sa kalas. Oh. Nauna sa mga nga nasiyak ka man. Mura ka mag nakakitag multo. Ako! Di ko makato! Nga basagdan ko lang sa mama bitang. Nasakit ang nervyos mama, gumikan sa multo nga ato silingan. Karon, ipanimaw ko sa mama. Utala ko pag-atal sa multo kung magsakay kang gabinuna. Ay, mo tabang mi, oy. Pero sa may atong buhaton nga multo man ang atong kontra, oy. Atong atyan ipag-agi ha. Inigtungol sa tiyanan, ato yung tabangal puspos. Sa ulsa. Sa ulsa magunit tayo, pwede. Tubo, kahoy, martilyo, bara. Sa ulsa na yung magamit. Puspusan na ito. Hantong magubayin sa kinan. Tao, yun mo. Oo, yun. Ha, kumala, lagi. Paganda mo. Pag-anda mo, bisag ulsa yung magamit pagpuspos. Mag-abot na sa ikuanan ha. Pero sa bayan sila ito. Uy, la. Nay, sakyan nang napadung ay. O sabi itong buhaton ha? Ngawa pa man ta makapangandan. Mamulit na natin mga bato. O gato lang tabangan o bato yung sakinan. Kana, sige. Nalangan ng kuda. Nagbata pa bagas din na. Doon lang ko sa ila. Unsa ko ni? Nag-uwan ang mga bato. Husto na! Husto na! Maluoy mo na ako! Hulong! Ha? Hulong sa... Di ba yung watong itabangan si bato? Hulong! Sige. Unsa may gusto ninyo? Ha? Kalong inyo mo buking ko nini. Ala, di lagi na mao. Ang katuling ko pa rin na ni Dina nga dato. Patay! Unsa ko sa? Malang ka ta! Hoy, balik! Balik mo! Tanawan ko sa
Bago pa ba yun ni? Pre, Homer? Mari, Linaw sa mga masakyanan. gitabangan kong bato. Murag walog bato ganina. Tanawan ko do. Pero tindak ko damage. Ang bago pa ginina ko, Mari. Daghan sila, pre. Oh, ambot. Kung sa kaya akong nahimong sa nila, Mari. Ato ni pablatter, pre. Kaya sabi akong kasuhan, ha? Wa ako'y nailhan, Mari. Nagkusik-kusik lang ko sa oras. Kaano ba si masakyanan, pre? Kumusta naman tong nabangga? Aw, junk lang kita siya, Mari. Dili naman ma-repair. Maayong pagkapisat. Kinisa no, oh. Damage na po. Pasensya ka na, pre. Mapauli na ko, Mari. Kaya ako pa ni ilaw sa siyap. Nasige, pre. Kay unsa pa may imong bilaran diri. Ngawa naman diri ang minatay. Huwag ka di ko mahibawag. Tanong sa ang lubong. Oh, mao ba, Mari? Kadit yahay, oh. Ni ako'y gida para niya ni Jody. Ay, naunsa man ka, pre. Uy, nagsige ka naman lang panghatag. Ay, pastilan. Grocery ramang guna, Mari. Ay, kanito, ha? Kaya akong kuhaon. Aplihan sila ko sa kinan, Mari. Kadit. Ay, bugat ba ning... Akong dada, ako lay sa inyo, Mari, ha? Ako lay... Sorry sa inyo. Ala, kadagan ko anak, pre. Oo, mas mayon dagan, Mari, kay... Sa magkakuha ngayon ba? Tara, ihatod ka sa suod. Kay ko kubaya ni mo, pre. Uy. Ayaw na. Ay, gaikog, Mari. Gikan ka ron. Anaraim ko galingon nga. Ako na ang pirmi ninyong ikaw ba ni Jody? Wansa? Ma'am! Ma'am! Mamarga! Asa man ka, ma'am? Wala nang itas lang mo, ma'am. Kami undang ko ng badyong si Firda. Kay sige kapilde. Ay, hala! Hala, si Mamarga kitong nagaligid sa salong! Ma'am! Ma'am! Buhay ka pa, ma'am! Ay, naunsa man ka, ma'am. Ay! Nanagpak naman! Ganong maingon ka mang buhi pa ba? Oo, ay mo magkagpatay na gutanan. Ay, nakuyapan lang ko. Kay mikalit lang tungas akong atubangan si Joselito. Ay, saba ka naman, ay! Tuara man sa sulod sa lungon si Sir Roselino. Ang kwarta, hain na. Ha? Siya namang kwarta, ha, ma'am? May gikutan kong daghan kayong kwarta. Uy! Taka man ka, ma'am. Uy! Ayaw kong pangitain ang kwarta, ma'am. Kaya pagkakita na ko ni Moran, wala makagikutang kwarta. Ayaw yung kong pasangili, ma'am. Kaya wala biyag yung ko'y hilig ang kwarta, ha? Wala ko hilig ang kwarta. Aw, sumala, God. Magadugay ba ko din sa inyo kung hilig pa kong kwarta? Lima na ko katuig din sa inyo, ma'am. Wala, gayod, guys. Sweldo-sweldo na ako. Naningil ba ko, God? Hilong! Kung dili ikaw, kaysa man, Ay, ambot niya na. oh, si Joselito. Si Ari diligan nina. Wala! Wala na. Nausala na dito. Minatay lagi pa sa inland. Hala, okay ka pa, Mamarga? Uy! May sakinan nga. Namaw siyang headlight. Huwag musugat gina ko. Muli kay ko. Musunod siya ba? Musunod siya. Gusto gisang mabanggan ako. Musunod siya. No! Di ko na mabawi ang manabila. Tungod akong paglikay. Mabangga ko sa pusti. Oh, anak, ganang wa ka pa man matuhog. Nakuwat ko ni Papa. Anak, Judy, ang pagpakiguban nato karon ni Papa nimo, temporaryo lang. Nga naman, ma. Tungod kay patay na si Papa nimo. Unya, anong buhay man siya, Pi? Ambot, Judy. Kabisan ako. Huwag di ko makasabot kung ngano napuhi siya. May power pagit si Papa, ma. Kay kana kung kitara ang makakita niya, ang uban dili. Mauna, magkalibog anak ko. Kung ako naglibog, ikaw pa nga bata ka pa. Nagduda ko, Judy. Nga sa devil gikan ang ihang power. Hala, di ba bad man na, ma? But, Jude, masuko si Lord. Hala, si Papa na ron. Ayaw pagsabak. Nga nagduda ka sa iyang power, ha ba? Oo, ma.
Unya na lagi ka pa. Di na ko, Agi Jose, kalit malagag mga sa mong atubangan? Unsa nang kita ni mo pa? Kwarta. Daghang kwarta. O, diin man na mo? Gikuha ko ang tinigom ni Mama. Asa, wa may pao si Lula pa? Naibaw to siya, kinagpakita magkulian. Kuliya kay naguyapan man siya. Di na, wa na siya makakita nga akong gikuha. Ba't paya na papa, kay imong gikuha ang mani ni Lula? Angay lang nga kawatan siya. Kay daw ang imong lula. Hustilito, iulit na kana kang Mama Marika. Iuli? Ha! Para ni ninyo ni Judy. Dili ko kini iuli. Di ako gipangwarta ang akong haya. Tuay, i-extend na sab akong lubong kay para makapasugal na siyang naayo. Ug magkakulikta pa siyang daghang kalas. Ihimo niyang pasukalan ng akong haya. Pusa angay lang kuhaon ko kini. Hustilito. Nga, kalihok ba nimo? Judy katog na, may klase ka pa ugma. Ako di, Tina. Hustilito. Magkamata si Judy. Ano may tupad ka na ako? Asa si Judy? Imong ibalhin sa sahog? Wa ka pa mingawan ako, Tina. Ako kilingaw ko nimo. Busa ayaw ko pare-pare. Joselito, sultihi ko sa tinuod. Kang kinsang gahom ang mihatag nimo. Niining oportunidad nga mabuhi ka gikan sa kamatayon. Ang Diyos ba o ang yawa? Ang Diyos? Pweh! Diyos ko, kiludan mo ang Diyos. Wa siya'y gitabang nako. Kang agawon kining panabang. Tungod kay dili pa ko gustong mubiya ninyo. Huwag maon dito ka ni dangop sa yawa. Huwag ko sa bugti. Unsa ko silito? Ayaw na pagdagkag istorya. Buhik ko! Buhik ko! Ayaw kong kagsagpiit. O silito buhik ko ha! Maglisod ako sa pagginawat. Tungod sa hugot sa imong ginagsanan mo. Uy, si Mama, Papa! Judy! Kuha ang krus, altar! Kana na si Jesus nga naglupa sa krus! Oo, Ma! Musukol ka kang papa ni mo, Judy. Kini, Ma? Doon, dali, anak! Dali! Ayaw nag-ipaduol nako. Pa, di ay ka pa! Oh, si Jesus! Oh! Nawa si Papa, Ma! Asa na siya? Niyara siya sa tundoon na. Kuptig maayon ng krus, ha? Aron di siya makaduol na to. Dina! Oh, Pre Homer! Nalagi ko katungog ni Maninoy, Mama. Ablihin ko, Maridina! Naa siya, ako siya ablihan. Ayaw ko biyain, Ma! Pre Homer! Pre! Ikaw! Patay na ang imong Homer. Dali sa suod. Ay! Bisa ka! Usil ito, ha! Iyawa na dyan ka! Putan ka man unta! Nananingon ka man, Nene! Iyawa ka na! Oh, sugayawa ako! Kaya siya mao'y nagtabang nako. Kibaligyan ni mo ang imong kag sa yawa! Muna na buhay ka! Wa ka ba di ay maripay nga nabuhi ko? Ngano, nagkagusto ka ni Homer? Imo kong ilisan niya. Kung pagbuot po sa Diyos, ang ikaduhan mong kinabuhi, ikalipay ko ka na silito. Pero kay ang yawa may nagbuot, dili na po. Dili ko makadawat ni mo. Oh, di ay! Buhay ko! Judy! Judy na, mga anak! Panood na rin!
Tanawa si Jesus, Papa, oh! Ah! Sorry, Jesus, Papa! Ano? Nawa si Papa, ma. Tara, Judy, mamiya kita din. Mahimos lang tawa siya. Asa man ta ka? Mangita tayo magkatabang nito. Tara! May kinira ta sa karsada. Ikapoy na kuglakaw. O sige, mamawan sa ta. Mag-atang atong masakyan. Anak, mihilang magod ka. Hinaglagot ko ni Papa. Bad siya, ma. Ang power nga naan niya, iya magod sa bivil, anak. Sabi na pubuutan siya. Asa na ang krus? Di anak, kikuptan ako maayo, ma. Mayo, anak. Ayaw kinabuhi, iha. Kaya maunay manalipod na to, batok sa mga dautan. Naisakinan, ato parawan. Para! Masakyame! Para! Dali, sakay ko na, anak. Oh, ma. Sibog ko kamay. Okay na, miss, sir. Masa ba? Tanawang driver. Di ba si Papa? Ginoo ko. Si Papa man, oh. Una mga naog, eh! Manaog mi pa. Mga naog bitaw ta. Sige! Paganaog na mo. Dali na, Judy! Oh, ma. Hello? Mama, nihala kita sa ato. Sige, panood na mo kay dis oras na sa gabi. Kuptip maayo ang cross. Oh, ma. Tana, manood na lang ta sa paye. Pero dili ta mo kumpiyansa. Nainalog na si Judy. Ako, katugod na sab ko, pero dili ko matug. Nagdud ako. Nga doon nagplano ang yawa. Magkapaibong. Ngawa siya mo sunod din sa kwarto. Unsa kay na unang-unaan sa yawa. Bahala na. Antusin kong ako duka. Dili ko matug. Naay milusot lang sa butan. Siya ka na! Diya ka lang ko, Tom! Ayaw pagpadoon na mo iyawa ka! Nganong wa man ka mato. Ang magpatuyang ka? Joselito, buhay dautan nga mo gamot. Busa ako pa di mo. Mintas may panahon ka pa. Balik na sa Diyos. Wa na'y panahon. Nagkapirma na ko sa kasabutan. Kung marining si manaha adto na ko sa kingharian ni Agaon, kuban kaninyo. Sino ba ka ninyo? Dili ko kamo ibilin. Pag inusara lang, kay dili mo uban ni mo. Dili bahimo nga ako ra. Apil ka mo si Judy, maunay naa sa kasabutan. Kawakot ni mo ipokamod. Imo ming giapil? Asa naman di ang imong giingon? Napagmahal ha, Joselito? Bisag kulit na lang tukod na ako. Ang kaugmao na lang sa atong anak, mo nung di imong giuna-una. Imong gikuhaan o katungod ang atong anak sa pagpagkabuhi din ng kalibutan na imo kining gipugok. Ang imong kalipay ang imong giuna-una. Ako ka! Bisag sapay isulti mo. Napagmahal ha, Joselito? Bisag dili na lang tukod na ako. Ang kaugmao na lang sa atong anak, mo nung di imong giuna-una. Imong gikuhaan o katungod ang atong anak sa pagpagkabuhi din ng kalibutan na imo kining gipugok. Ang imong kalipay ang imong giuna-una. Ako ka! Bisag sapay isulti mo. Wa ka na'y mahimo pa.
Ang naa sa kasabutan, kinahanglan nga matuman. Pwes, dili mo kami madang buhi. Mare! Sobre, Homer. Pare! Iya, karap kutob. Pre, Homer! Ikaw na, pre! Oh, halos pati ang imong isulong. May dagang espada o tabing. Para nis mga kawal, Mare! Kadang sa istorya. Kini, Isa ka sa tabing ni Homer. Ang nagsirit nga kayo kita sa mga tulo ni Joselito. Di mo malupit ang gahong sa Diyos! Demonyo! Napaatras si Joselito. Kining espada ni San Miguel! May magputol si mong demonyo! Kirip! Judy! No. Kinsa nang nasunog. Dali, Mare! Judy! Kinala makagawas ka mo din eh. So, dili pa mo dakong kayo. Dala, importante mapilisok ang kwarta. Kinala akong bagay. Kay ni Adi na yung tanan. Kumawasita na. Judy, dali! Ang sahong taga! Dala mo! Diha ka, Judy! Papatama! Oo, anak. Kinuha ko. Dako na kayo ang kayo. Oh, saman, okay na mo diha? Kaya tulog ka? Oo, pre. Asa may minimum dada, pre? Sa tupat sa mong bahay, Mare. Naibakanting apartment. Okay na. Hatagin lang sa 2 months advance o 1 month deposit. O mamalik lang mo mga gamit. Na may kwarta diha. Ni anon, pre? Ni apagan ang imong gihatag? Pagsugod mo bagong kinabuhi, Mare. Karon nga kamo na lang si Judy. Pangitag negosyo, Mare. Aron mo lambo ang imong kwarta. Mao gini ako buhatan, pre. Ug salamat kayo. Kay kunwa ka pa. Gidaan namin ni Joselito sa impyerno. Maayo na, Mare. Na kay mahandom na ko. Saba niya, pre, uy. Oh, lain pa'y ato. Mao ba niya sa kinani mo nga gitabangan og pato? Oo. Mao ni Mare. Oh, niya sa mo. Oh, sige. Pangalaw na, Mare. Unya pangitaan si Kalay. Kay mo akong kisangunan para muati man ninyo. Asa man di ka, pre? Ako pa rin ato sa siya pang sakyanan. Kay, nayo, nalungting din eh. Kagabi inaaron. Ugma na lang. Ayaw. Ayaw, Mare, kay ako ning gawaman dito. Mo nga ako ning iuli. Oh, sige na. Pagkalaog na mo. Anak, dali na. Hala. Kadaghan ko ng tao diha. Hayang kaayo, ma. Parat na ay minatay. Kano ako masaya? Ikaw si Mang Gina o kini si Judy? Oo. Ikaw, kinsa man ka? Ako si Kalay. Ako ang gitugo ni Sir Homer nga mo ay mo pahimutan ninyo sa bago ninyong puyan. Kanit, kinsa ba ka nang gihaya diha? Si Sir Homer! Wasa? Hala? Wasa? Hala mo, as na tatag-isakyan mo. Nawa na lagi. Tuod. Nawa lang galit. Ang unsa ba? Ang among gisakyan. Oh, wala mo magtaksi. Kinsa ba ka nang gihaya diha? Si Sir Homer! Wasa? Hala? Wasa? Hala mo, as na tatag-isakyan mo. Nawa na lagi. Tuod. Nawa lang galit. Ang unsa ba? Ang among gisakyan. Oh, wala mo magtaksi. Si Homer ang naghatod na mo dinhi karon. Siya ang nag-drive. Oh, wala ka mahibaw ka na pagka man ang iyang sakyanan sa poste o maayong pagkakuba.
Og siya, igo ra na sa ospital og namatay siya human makapanungod nga ako kuno mong atimanon. Mga panghitabo mga bata, ingon sa di siya makatuo. Ang tao nga miluwas niya gikan sa dayawaan niyang bana, usa sa di ay kapatay. Purbida, no? Okay di mga bata, mga kasama, natapos akong aso ninyo ni Simanahon ng Aruguluhan. Presensya din nilang sa mga aso ni Kuya Guliat kinitaran sinuwat ni Kuya Leo Marabi malana tubos direksyon ni Ate Martes Parba Alboros. Ang atong spinner Kuya Joel Benciato, Saban Mr. Ricky Bangis Daring. Recording on Johnny Tor, Kuya Ariel Magkao, ang kalunusan kinitaran dalit ka na to sa RMN Drama! Ni Manang Pinangga